Hello, mayong buntag ug mayong adlaw sa inyong tanano, mga solid subscriber o mga solid viewers. Kini na usab ang inyong Manubong Bisaya. Welcome back to my YouTube channel. Og karon aduna ko'y i-share ninyo sa na gamayng nakoy ayuhon na printer. Problema niya is ink pad. Waste ink pad is full na daw. So karon akong ipakita sa inyo akong unsaon pag reset para magamit na to pag utro. Kini nga printer kuan siya Epson L120. Okay, akong ipakita sa inyo step by step kung unsaon. Mao ni siya nga printer Epson L120. O mana ang computer nga atong gamit na karon nagatubang sa computer. Karon atong ipakita sa inyo kung unsaon nita tagbiyo kung unsaon nato pagplastar ning cellphone para makita jud ninyo. Unsaon niya? Una, kining saksak atong computer nakauna daan. Kanin lang printer akong isaksak diha. Okay. Mana siya Ngayon. Okay. Magablink lang ang iyang orange lead light, then dili na mulihok ni. Yan ay mo appear din nga waste ink pad. Try ta og print papel. Luhag kaya tugkuan kay kita ray gagunit. Okay, muna siya magawas So karon ito lang i-cancel. Close. So karon mapansin ninyo wala yun na siya magalihok ug nagablink paghapon na. Karon adto ta sa open na to ang atong resetter na raw. Sa gabal kay mga wire open na to ni ang atong files sa resetter na siya, then adjust. Okay, then sequential adjustment mode, then waste ink pad pa-highlight ang waste ink pad, then click OK. Then i-click na to ng main pad counter, then initialize, click OK. A few moments later. Okay, please turn off the printer. Okay, off na to off. Click na to OK. Please reboot the printer. I-on na po na to ni.
On. Okay. Then click okay na pod. Okay, then click finish. On. Dumog din yun, no? Lihok na ang printer. Finish din. Okay na. Nawala na ang ihang blink. Then try na to og print. Kung okay na ba. Mo print na bagid siya. Ato ta sa device and printers. Then makita ninyo kana i-click ninyo nang naka-ready, right click, then printer properties, then print test page. Okay, itong hulaton lang, no, print na siya. Visualize pa. Okay, print na. Ano siya, oh. So, diri ra tama ng atong video tutorial, no. Ug daghang salamat sa inyohang pagtan-aw sa akong short video, no. O sa katong mga bag-o pa lang sa akong channel, palihog subscribe ug i-click ang notification bell aron updated mo sa bag-ong video nga atong i-upload. Bye bye, daghang salamat.